Hello, mga gabi. Mga gabi sa tanan nga mga naglantaw diya. So, congratulations mga nakadaog. Unta na pailain. So, may gabi sa tanan. Ninggawas ang atong gipost gabi no diri sa Tatang MTV nya. Salamat di ay sa mga nakadaog. Hinaot nga doon na pahilaing kadaugan niya no. So, yung anak lang mga pinangga. Okay, paki-follow na lang po diri dapit. Bitang ako ani sige rag kapusoy. Grabe po. Gawas na oh. Gabi post ko mga higala. No. Post ko gabi o tama. Okay. So, mao ni akong i-post gabi gabi na siya nga post. So, tanaw na tong commentary. Diba? So, congratulations on atong gi-post diri gabi ay gawas ganiya rambol. So okay ra no kay nya ni gawas pa jud ang ato ang kuan gihatag niadtong Sabado dara mga higala sa usa dara. So nakatuhits ta karon mga pinangga no. Tuhits ta mga pinangga. 4 to 3 no, 4 to 3. So tuhits ta karon mga higala no, mga pinangga. So manginaot lang ta nga naay nakadaog aron maganahan pa gid tang manghatag ani. Okay, so Sabado ni nako gihatag para sa mga star sender. Si Ma'am Jinjin Anonas, maayong gabi itang salamat na kadaog ko. Sige. So, congratulations. No? Congratulations. Nya nabalik na niya tong account mga pinangga. So congrats ning gawas gyud to hits ta karon ni mga higala. So congrats na lang sa tanan mga kahigalaan, mga pinangga no. Congratulations nya namagdok nami kamo, namagdok na mo diha, namagdok nami mga pinangga no, namagdok nami mga higala. Ang akong 999 nga pang Hilux ni gawas. Salamat ang daog ko rumble cheese. Sige. Congratulations no. Salamat sad kaayo
sa mga nakadaog. So, salamat no nya, salamat di sa mga nag-share na karon. So, salamat kayo. Paki-follow lang po sa ato ang Facebook page, mga higala, mga pinangga. Salamat sa mga nag-share ha. So, congratulations no, mga pinangga, ginaot nga doon na ginakadaog. Congratulations sa mga nakadaog, mga higala, mga pinangga. So, dagan pang grasya nga atong maangkon. Mara gina nga kahigalaan, mga kaigsunan. Di 27 kabuk nag-share, salamat kayo. Salamat kayo. So karon cut off na. Cut off na ba sa inyo ha diha? So 27 kabuk nag-share karon, mga pinangga nya sa mga taga Cebu, pa-reserve mo daan aron anaon ta mo. Ako mo bagdok daan para sa inyo ha, mga higala no, mga taga Naga. So dili pa ko sure kung ana ba ko ugma, mga pinangga, kay walay nagpa-reserve sa Lutupan. Di pa ko sure magana ba ko ugma sa cancelled lang sa no, mga pinangga. Pa-reserve lang mo daan, kaysa itong magpa-reserve mo ora kung hatdan, mga kaigsunan. So kung ganahan mo magpa-reserve, pwede rin mo mag-text sa 0906-209-8717, 0906-209-8717, mga higala. Okay? Mga pinangga no, mga salamat kay tang daog target 2876. Sige, congratulations no? Congratulations. Kung magpa-reserve mo, pa-reserve lang mo, text lang mo haron na naon ta mo sa Naga. Mga taga Cebu mag-abot ta sa Naga kada Lunes. Salamat ni Sir G Dachong mo Hamarulin sa 35 stars no, daghang kayong salamat. May gabitang sayang daw kisa may wa kataya sa 867 ganiya nga naglantaw karon sa live. Dayon ka na 696 669 ako nang gi-alarma. Mamirasol lang amin, gi-apel pa na kog alarma ang buhol no. Nakakita ka to, mamirasol lang amin. So kisa may wa kataya sa 999, sa
katong sa to 988 o sa 867 karon kisa may wa kataya. Kisa may wa kataya de tanan no. Ngon anak na. Basta mo gawas wa na kataya pero di mo gawas na kataya man tanan. Paita. So, katong taga Cebu, ako mo bagdok sa inyong ticket. Anya, mag-abot lang tayo sa Naga. Para serve lang mo daan, kay mag-schedule ta. Ha? Bahalag Miyerkules, or sa adlaw, basta, para serve lang mo daan, ha? Kay di ko mo ana kung walay magpa-reserve. Ang akong anhaon, katurang nagpa-reserve. Ako orang hatdan mga pinangga. No? So, kasi may wakataya sa 867 gani ha. Tubag. Wa may matubag. Ma'am Alona Cansiko, salamat sa 867 tang nakadaog jud Rumble. Sige, congratulations. No? Congratulations mga pinangga. Kadtong nakadaog sa 867 text ko ninyo karon 0906 209 8717 ug sa mga nakadaog sa 999 kay basin makapahabol tag pang 9 PM okay kayo. O kamo mga taga Dalagit ganahan mo masugat para sobrang mo daan ha. Di ko mo ana basta walay magpa-reserve no. Sige. Si Sir Arnulfo pa-reserve siya sa Naga. Hala sige, no? Sir Arnulfo dia sa Naga mayong gabi. So ako ning iandam din schedulean ako. Para serve lang mo daan niya. Text lang mo 0906 209 8717. Ako tang daog ko sa 999 Balig G's. Congratulations. Okay. Diara. Good evening tang, ako din si Gina sa Brusos Lapu-Lapu nakadaog ko 10 Rumble tang 867 tang. Sige. Tang nakadaog ko sa 432 salamat tang. Okay. Salamat kayo na sa mga nag-text. Nga anam-anam mo na ta mag-reply. Okay. So, tang gabi daw ko gani atong 867 Rumble. 18 salamat si Banji Suarez ni kadtong Sugas Naga. Sige. Ma'am Banji, di ay pang 9 PM basi mahabol pa. So, lagi lang ha. Ma'am Banji. Nakadaog siya 889. Oh, congratulations. Niya tanaw na lang ko sa live anitang. Sige ha. Mauni pang 9 PM akong gi-reply sa mga nag-text nga nakadaog sa kuan. Nakadaog sa 867 o 999 o katong 889 to 988 ba to. Ma'am Bibin siya duga-duga pati niya nakadaog sa 999. Okay.
So, ang akong number 0906-209-8717. Tama yung gabi nakadaog ko sa 99915 ka unit. Butangin ninyo kompletong pangalan kaya di ko mo reply kung wala yung kompletong pangalan ha. Di ko mo reply kung wala yung kompletong pangalan. Nga kay galaan. Sige. Tang nakadaog ko 876 tag 10 then rumble 10. Walay kompletong pangalan, di ko mo reply ha. Kinahanglan ay kompletong pangalan. Good evening tang daog ko 867-999-423-155. Salamat tang si Jeremy ni taga Negros. Okay. So di ay pang 9 PM. Atong i-reply lang ha. Mga kigalaan. Hatagi ko anak sir na. Otro pon katuni nakadaog sa 67 tang aluna tang taga Carmen. Okay, sira kini. Okay. So ako tang daog ko sa 876 Rumble 5 usa 234 Rumble 5. Salamat kay si Muas ni from Osamis. Kanang kompletong pangalan ha. Ayaw ng alias-alias ra kay di ko mo reply ana. Tang target 2 ko sa 999 Rumble sa 876 tang. Salamat. Why kompletong pangalan yun. Batangin ninyo kompletong pangalan ha. Tang nakadaog ko 876 tag 10 Rumble 10. Sige. Walay address Ma'am Christine Doliera. Kompleto ha lagi. Di na ko mo reply ani sunod ha kaning mo text nga dili kompleto. Kompletong pangalan o kompletong address. Jima Pakulba tang taga CDO nakadaog 99915 ka unit. Sige. Ato ning replyan mga pinangga. Sus daghan naman des nakadaog. May gabi itang kay Lynn Jane from CDO daog ko sa imong 022. Uy ha. Ato ning replyan. Okay ha. So mayong gabi itang nakadaog ko sa 867 Rumble 20 tang Karinida. Butangin lagi address lagi. Di na ko mo reply sunod na basta ko kompletong ngalan o kompletong address. Tang daog ko 876 target G's pasahe ko para 9 PM. Taga Dalaget. Okay. So congratulations. Unya tang okay. So tang nakadaog ko Linwani Kanite tang Sambuanga City. Sige. Good evening daog ko ganya 2 PM Rumble 2876. Salamat ay mo follower Jubirak Rocam Oras Cebu City tang. Sige. Congratulations no. Salamat sa mga nag-share ha. Okay. Salamat kay tang sa kaari ila Nanay Linda tang Aluna Kansiko ni tang taga Carmen Toledo City. Wala pa ko schedule diha ma'am. Jida Chongol mo rolling taga Dapitan City nakadaog pud siya. Nag-send og star. Okay. Okay. Hello tang may gabi itaga ko tang usa ka followers nimo Ismael Veronilia. Mao ni akong name Cecil Ann Bakala taga Cebu City. Tang taga ko para makapalit kog tambal kay nasakit akong anak dili gid ka mo reply. Pasensya tang katang God bless always. Sige sulay lang ni para palit tambal ha. Salamat sa mga nag-share. Panghatay sortres karon ra ko wala kapalit ning gawas noon agoy ana diha. Mayong gabi itang salamat daw ko 876 ug 234 Rumble Jinjin Anunas Tagalahog Cebu. Sige. Okay. May gabi itang hatagi ko pang eleksyon. Katong sige kapusoy. Kita ani.
Tang si Kuya Hinarini sa Gihulngan, nakadaog ko sa 999-867-234. Tang daghang salamat. Uy, Kuya Henry ha, maana ba ko Gihulngan, ako yung mabagdok para ninyo. Gina sa Bruce Lapu-Lapu, nakadaog og target 20 sa 999. Kada nindot na. Okay, panghatay sa karon palit dyan sa pantay da initang taga-Barili. Uy, ano man. Tang mayong gabi isa dalagit si Josephine Franco, salamat daog ko rambultin. Sige salamat no sa mga nakadaog nga nag-text karon, dayon ako'y gi-reply diha. Okay, good evening tang, nakadaog ko sa 867 Rumble G's, Jima Pilayo from Busay. Okay, na ako'y gi-reply diha ha. Okay, tang target dos ko 999, rumble sa 876. Tang salamat. Bibensya di pati niya tang rumble size sa 786. Target dos sa 999, salamat. Sa Compostela, Cebu. Okay. Pagpa-reserve mo mga taga Cebu City, kahit schedule lang tamo diag Domingo. Tang daog ko 98820 Street 99920 from Bugo City, Glyn to Quiro. Okay, salamat kaayo ha. Butang niya lagi ninyong address, sunod din ako mo reply basta walay kompletong ngalan o kompletong address. Mayong gabi itang nakadaog ko 999. Okay, sunod na din ako mo reply basta walay kompletong address o pangalan ha. Salamat sa mga nag-share dapit no. Sige, salamat sa mga nag-text nga mga nakadaog no. So na ako'y gi-reply diha. O katong mga nakadaog, pwede mo text karon kay na ako'y i-reply. Text lang mo sa 0906 209 8717. Batang niya lagi kompletong address o kuan, ngalan. Palihog lang ha. Ubay-ubay jud kog na-textan karon eh. Ayaw lang sa tawag, text lang sa, no? Text lang sa. Okay. Tang mayang gabi eh. Fidel Bilila ni taga Mingla nila si Batagi ko number makadaog. Man lang tang. Hulian untong tang nakadaog yun ko 234 rumble 1. Okay. Salamat ang Ariglilo antang masugat mi. 2 kaset. Okay. 2 kaset ha ma'am. Ako nang ilista bi mga magpa-reserve no. Ato lang ilista kay para klaro ba. Kaya mag-schedule ko Cebu, mayo na makapareserve mo daan. Sir Jason Showam, shoutout ang hatag number, salamat. Uy, salamat sa 10 stars, no? Ang akong reply yan, katong mga mag-text nga nakadaog.
Tang mangayo kog number tang pang eleksyon lang tang. Mindanao ko tang ko si June Kalibo. Good pintang daw ko sa 876 Rambulos. Okay. Okay, so alas 8:19 na cut off na ron. Ako tang tagay ko para pang choice yun. Tang salamat sa bongga ko tang Marlene Gary. Tang mayang gabi taga Sagbayan Bohol ko tang solid followers nimo nakadaog ko sa 999 kaduha kay wala jud nako biya salamat jud. Sige. Salamat ang daog ko 876 target 20 from Iligan. May gabitang Eileen Lawas ni taga Balingasag Misyam sa Oriental mga yunta ko tang para sa ako bata nga college. Sige. So kato mga nakadaog diha sa 999 o katong 988 ba to o 234 niya 876 gani ha. Text ko ninyo kay na ako i-reply ha. Tang daog 889 og 0225 ra salamat ang Lorena Compo Redondo from Bukidnon. Sige. Okay. Nagtan-aw ko imo live og nag-share nako. Sige. Nya. May gabi tang salamat ang nakarambol ko sa 423 kay ko pang 9 PM si Alicia Lanog ni from Camotes. Sige. Okay, no, salamat kayo sa mga nakadaog ha. Good evening tang, order ko pulo ka botelya nga bayob tikit-tikit sa Compostela Cebu, sugat ko sa Liloan. Ma'am, i-text lang Ma'am Jamil Yunis no. Kaya atong ilista Ma'am. Sige mga higala. May gabitang daog ko sa 999 Target G's, Marina Bagay, Iligan City. Mo ba? Sige. Sa mga magpa-reserve diha, salamat ang nabasa nimo akong message. Hope na matagan unta ko nimo para makatabang kas uban na mauna ni ron. May gabitang salamat kay sa tang nakadaog ko sa 988. God bless you more. Si Emeline Funoliara of Sibulan, Negros Oriental nitang ang nisugat ni mo gapon sa Badyan. Ma'am, may gabi ni mo diya ma'am. Ang taga Sibulan nisugat sa Badyan. Salamat kaayo no. Nya ayo lang sa tawag. Text lang sa ijud no. Kay di sa ko mo entertain og tawag karon. Focus ako sa text kay para ma-replyan ako. Di man ko ka-reply des comment, tarang ko reply text. Nagpa-load ko daan. Nya para sa mga magpa-reserve mga taga Cebu, text lang mo no kay makita ra ta diha sa Cebu. Okay ha? Tang Kuya Hinari Tapalis ni sa Giulngan. Tang do kasi tako. Okay kuya. Salamat kayo kuya. Si Mainit Maria Teresa ni. Good evening. Irma o Saraga taga Bohol. Daw ko 999 basin makahabol pa ron. Salamat kayo tang ikaw ra jud nakatabang ako dili mi mo sugot mawala kas FB. Sana all. Tang mayong gabi si Mimi Bernardo ni taga Badyan. First time na ako nisugat pag Sunday sa JJL store tang pero dili jud ka mo tubag
mo reply imo jud ni nga number ako na. Ana ba saon nga mo text pod. Okay, sige. Daog ko 988 ang G. Salamat Lorimer Sumaylo taga Mindanao. Sige, salamat kaayo ha. Tang nakadaog jud ko sa triple og 988 ang salamat kaayo from Iligan. Unta mahatagan pa ko nimo. Oo eh. Good evening tang, sige ko tanaw sa live taga ikotang para makadaog na sad ko. Okay, salamat no. Karon mga pinangga, duha ka eskalera no. Grabe ginoon. Tang may ngibidya si Antonio Ibarola ni kadto na nawag ni mong bayaan na to. Rigas man giniya mao lagi. Ang rigas jud. Di ay dili sigurado no kining 573 o 593 573 o 593 dili na sigurado no. 573 unya 593 573 593 dili na sigurado no. 573 o 593 dayon. Ayaw lang sa tawag. 573 o 593 dili na sigurado no. Dayon hinaot nga wala ninyo biyai ang 595 o 959 595 959 hinaot nga wala na ninyo biyai. Dayon na tong special karon pang 9 PM sa live sa mga naglantaw lang no. Kana bang sa mga naniid lang
mga pinangga ba. $159. Sulayan na to ang 159. Okay ha, salamat kaayo. Sige, salamat sa 403 live viewers, no? Unya akong usbon katong mga ganan magpa-reserve sa atong produkto, one set 750 pesos sa mga taga Cebu. Pa-reserve mo daan kay mag-schedule ta. Mga higala, no? Mga pinangga. Di ta mag-abot sa Naga. Okay? So, salamat kayo. Bye-bye. God bless mo yung gabi.